Okay guys, another day of biking. Karon ang among ruta adto daw mi sa Q Park. Ambot og masudlan na ba? Pero og dili masudlan, mangita mig laing matungasan. Basta makapasingot lang, paits na. So, karon ka helmet giko kay taas-taas man nga highway ang among agian kay ang Q Park na ana siya sa Compostela, Cebu. Akong kauban kay nga akong pagumangkon si GR. Atong last na ko nga ride, akong kauban ang yamanghod si Gogo. So samtang aingon pa ta sa Q Park no, atong istoryahan. Eh, since bago pa man ko sa YouTube, ako katagan na mo gamay nga information about sa ako ang self. So, saday ko ka home base programmer. Nabuhat ko mga web applications and una. Pero sa una, trabaho gid ko sa siyudad sa Sugbo. Apan nakakita mo kag opportunity nga home base work, mo to ako dang gi-grab kay ang among balay ang gipuy-an layo gyud sa Cebu City. So, muna, nag-home base na ko. Nag-minyo. Ako yung gikalingawan, ako'y work sa karan sa una, about sa sports, yung basketball. So, since pandemic man, di na kayo ko makaduwa na. Ay, gibawal na sa amo ang mga basketball court, ipangtangtang ang ring, aban kita bunag sako sa mga barangay officials. So mo ni bike lang sa ta. Sa una ang akong bike is a folding bike rack, and ate akong gamit suroy-suroy. So katong merkado pod na basket sa atubangan. Lisod man to ito nga sugbong tudgod. Mo nang kapalit ko ani mountain bike. Ayon tayo naabot na mo sa Compostela. Dili pa kay ko maluya no. Okay na. Baguhan ra kay ko ning bike. July 2020 pa ko ani nagsugod. Gi-order na akong bike June 2020. Abot July 2020. Mo ni. Sa nakabigay ko mag-bike. Tungod sa work, then spend time with the family. Kung makalugar, like inaron, kay Kias Gamay, chat din ko sa group chat. Kung ginsay makauban, bike. Pero kalit-kalit lagi. Sahay 1 hour notice. Manang sahay way makauban. Solo sahay sad na ikauban. Lipay ra pod. So guys, nanata sa Danau proper. Langas kayo ang daan. Ambot, mabati ba ninyo akong storya? Langas nyo kayo. Alright, so natalapit sa may Look, Danau City. Mga bikers no, kung daghan kaya ni sila or pasagaran sa mga bikers, maabtan kay udto Darapita. Ari na sila man ni udto Darapita sad. Kini tinapanan, daghang tinapanan dire. Kinilaw,
gusto lato asa ibaat nga tinapanan nga ning tulingan o kamarong buraw nga hayahay kay ato kas daples dagat mukaon. Napahuway ka ginsakto ma-recharge ka kaon na mo diri sa loob Danao City, City of Tinap-anan. Bili na ni City of Guns pero murag naaga pon. Okay guys, napagyapunta sa Look, no? Dagan po diri mga ligo diri dapita. Ay mga beach resorts diri nga inato ra ba? Barato rag entrance, barato ra ang cottage. Do di kit kay siya ingon ana ka nindot like expect mo white sand. This is really good. Nana diri. Dahil kaliguanan diri dapita. Kung kamo dool mo sa Danao nya taga Cebu mo gyud. Makatultol gyud mo diri. Usa sa dako-dako nga ning resort diri kining Coco Palm. Ni nya atbang ining Coco Palm na eskina diri gamay. Mo na siya ang daan ingon sa golf course sa Danao. Kay sakto ra yang katungason niya nindot sa view nga to sa babaw. Sa pa mingaw hayahay. Kung nature lover ka, maganahan di ka dito saka. Pero ako atong bago-bago pa niyo ko nagbike murag kalima or katulo na kong ride. Misaka dayon diha. Misaka dayon mi diha sa golf course. Uban ko sa akong mga igagaw. Sos karon. Wag tang akong pananaw. Ito na yung sunda guys. Ang kadang ahat-ahat ba. Kalit-kalit nga uban-uban sa tungas. Ngayon pagka-scam na ako. Daw din ako ganahan mo pauli nato. Sipiat pasaguton ako kay ako jong gihurot tanan akong kusog ug hangin pagtungas ba. Wala ko gibilin bisag gamay. Netabo. Nalaspag ko. Nya di ay kining imo yung mahurotan ang umuwi nimo. Ang recovery perting dugaya. O pila ko ka minuto ato nagsigig. Kuan nga to, lingkod-lingkod. Barog. Dugay yung kaya nabalik ang kusog sa kong tiil, paa. Hastang hangin ako. Mo to. Nga pagsunod balik na ako. Mga pong uban ha. Akong gibuhat. Dire ka mga hasyot. Di mo kinahanglang sabayan ng imong mga kauban kung pasta sila, kay anad na sila. Di mo nga permanente lang ang cadence, og di mo da, og di gyud mada pahuway samtang dip akayo luya. So mo to medyo nakatungas-tungas gyud. Although nagyapoy part nga nagduot ko. Pero arang-arang na lang kay wagi ko gingon nga murag kana kuyapon ba kaya mawang pananaw. Nanata sa Maslog, Danao City.
Indot kay diri tambayan pod. Mahapon o buntag sayo. Pasilong ka sa kahoy, hangin ka diha. Baon ka. Para ka maniud to, mahaw. Yahay. Apit na ta sa Magay guys. Magay Compostela. Alright guys. Adong nami mangliko sa diri sa skina Magay mangguro ni. Adong sa Q Park. May lang gyud ron og kuanon ta. Kanang wala sirhi. Pero gisirhan way swerte. Keonar. Keonar. Sa Q Park. Pero murag may pahuway. Ha? Alag kasud taron.